pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating tulad ng Human sa panihapon, nadanghid sila si Yusuf ug Mary. Gihatod ni Yusuf ang madre. Nalangay ang pagkanaog ni Mary tungod kay may gustong isulti si Yusuf sa madre. Apan may kondisyon nga dili kini isulti ni Mary sa laing tao. Dihang misugot ang madre sa kondisyon ni Yusuf. Naluya ang uli tao ug wa na ipadayon ang buot niyang isulti. Dili gid makaako si Yusuf, busa na naog na lang ang madre. Samtang dito sa kampo, wa usab sila'y hulong si Sandro sa pagpaninguha. Nga mamay ma-identify sila nga mga terorista. Unya nagumot sila tungod kay may miangko na nga mao'y responsable sa pagbomba sa Malaysia ug lakip ang nahitabo sa komunidad. Giangkon sa international terrorist sa organisasyon. Unya may numduman si Mary. Igsuon. Niya ang laing sumpay nining lahi na tong sugilanon nga naguluhan. Si Mary ug Yusuf. Uon sa may imong nahinumduman. Ang nahitabo namo dito sa Zamboanga, katong ang pangu sa mga rebelding Muslim. Nga no man di ay ha? Maugit katong tawhana. Nagsulob og bonnet sa naong. Dilikid mahimong masayop ko. Siya katong tao sa TV karon. Og ang leader sa mga rebelding Muslim. Katong patay unta na ako. Usara sila. Malordes. Og dako gyud ang akong pagtuo. Nga niya magbasihan ang maong pangu sa mga terorista. Ni ara siya sa Pilipinas. Sila usabi ang diha pumpas komunidad. Magaway kasing-kasing. Mga true believers sa tinuod nga reliyon. Nakasabot na ko kinsay lagi pasabot. Ang mga magtutuo sa reliyong Islam.
Jarang ini tubig, sir. Kape juga suka, sir. Salamat, Flas. Kau deh. Mana timpla ke kuasa, sir. Hamani mo timpla sa mong kape, sir. Para yung tanaw sa file, sir. Sa most wanted terrorists. Mag-una siya sa files. Mag-ungan, mag-ungnaong. NBI na gikan, sir. Ngayon na puno. Okay. Ibram, Gamal, Rasul. Kining tulod din hindi namatay sa Cebu. Left click. Enter. Yasid Abdul, Sajid Salam, Ramud Sultan. So sila si Ibram, si Gamal ug Rasul. Gipulihan dayon og laing tulo. Ug mao ni kini sila si Yasid, Sajid ug Ramud. Philippine-based terrorist. Ang mga dako sa mga terorista nga niya sa Pilipinas. Pero may mga chances nga gamiton gyapon kini sila ngadto sa laing mga nasod. Sa gayon nga may misyon sila aron mupatay na sab og mga gatusan ka mga inosente. Sir. Ngilgi kay mga backgrounds kini mga demonyo. Nabasa na ako, sir. Si Yasid Islam scholar sa Jeddah. Meaning well-versed sa Quran. 8 years in buy and sell business. Electronic engineer. Sajid Salam, Islam scholar gihapon sa Jeddah. Math instructor. Oh, o chemical engineer. Ramud Sultan, mao gihapon, scholar gihapon sa Islam sa Jeddah. Bayan silang business o electronic engineer instructor. Electrical o electronic engineer gani ka. Magkamaw kagid mo himog bomba. Musamot na kung chemist ka. Makamaw ka mo himo og bomba pinaagi sa chemical or makamaw ka nga mubuhat og chemical weapons. Nga kung ipaagi nimo sa iyang hinungaw, mada kung mapadpad sa hangin nga ang maong chemical weapon nagdaog makahilo og makamatay nga likido. Kadaghanan sa mga kaso niini nga mo'y gamiton sa mga terrorist. Kadaghanan imbento sa mga scientist. Maihap lang ang mga scientist nga mag-imbento og direct mass destructions. Ang uban may kaugalingong gitawag nga demonyong scientist, nga kaugalingong scientist sa mga terrorist. Naway laing giatiman mao ang paghimo og mga imbento nga makapatay sa mga tao sa dili diha nga kamatayon. May hungihong sab nga ang mga terorista mupalit og formula sa chemical weapon nga mugna sab sa mga scientist sa laing nasod. Kadaghanan sa mga chemical weapons mupaantos una og pila ka oras o minutos una mamatay ang tao. Like for example, primero nimong bation mo kurog ang tibok mong kalawasan kung ma-expose ka na sa mga chemical daa sa hangin nga imo nang nahanggap. Dayon mag-anam-anam naggawas ang dugo sa imong ilong kawagi tambal nga makapahunong sa nose bleeding. Unya magbutoy-butoy ang imong mga panit. Dayon ma-deform pag yun ang imong panagway. Then, patay ka. Bihas, no? O, Flas. Ikaw na nagkagrabe ang mga terorista. Mga panuway gud. Mga demonyo gud. Pilagod ka mga nasod karon ang nikontra sa Amerika. Nikontra sa England. Glabos sa tanan kaniadto pa. Gikan patingali sa basahon sa Exodo. Daghanang nasilad sa taga-Israel. Bisan mo ta karong panahon na. Kumbuya ang Amerika, Inglaterra ug ang gitawag karon nga mga modern Jews. Ubay-ubay ng mga Arabong nasod ang nagkahiusa nga makigkontra nining gamhanang nasyon nga pinginganlan. Mga black Muslims sa pipila ka mga African nations
Bikontra na sab sa mga gamhanang nasod nga akong nisgutan. Kini mga tawhana kung gikinahanglan nga mabungkag sab ang ilang kalawasan aron lang pagbungkag sa gatusan ka kalawasan sa mga inosente. Tini magpanaganas pagbuhat sa ingon. Kadaghan na mahitabo kay permi na natong mabalita sa ubang mga nasod. Ug hapit kina mahitabo dinhi adtong tingob nga lubong sa mga biktima. Kini si Gamal. Kini. Balikon ko, kung wa pa nato ni maatli, aslay gyud taon unta ang mga inosente. Ug siguradong apil pa kita. Ang September 11 attack sa New York, suicide gyapon katong gibuhat sa mga terorista. Gikumander nila pila ka eroplano ug gibangga sa Twin Tower. Ug mao kadto ang labing makauuwaw kayo sa Amerika. Tungod kay wa gyud madiskitahi sa mga maing laki nilang intelligence network nga maigo sila sa pang-knockout nga atake sa mga terorista. Ang labing powerful nga nasod sa kalibutan. Buong Tagalog na isahan. Pero ang chemical weapon, madasa na sa bomba? Pwede sa bomba. Pwede sab sa mga gadget nga inig-abot sa time nga mabuto. Mabuto man gani pero gamay ra gyud kayo, pero ang impact sa mong buto mao'y makapatrigger sa pagkabuak sa gisudlan sa makapatayng chemical. Unya mo alibwag kini sa hangin ug mahanggap sa mga tao. Pwede ding ibutang sa centralized aircon parehas sa mga dagkong hotel. Sigurado gid. Posible sir kay may tabo na rin sa Pilipinas? Nahitabo na flash kadaghana. Ug ang grabe mo ang komunidad. Gusto to na. Di lang kay katura. Di lang kay katura unya. Expected nga may umaabot pa kung dili gid magbantay ang tanan. Tungod kay ang Pilipinas allied sa Amerika. Ang nahitabo sa Malaysia, sayon ra kayong mahitabo din sa Pilipinas. Ilabi na din sa Cebu. Buang nga gining kapihan. Bugnaw-bugnaw tingnan na sir. No, dili ang kinutaw. Kining kape gyud ba? Basta mo tutok gani ko aning kape, makaingon rin ko. Gihatagan tag kape sa leaders terorista. Morning, ma. Good morning, anak. Maligo ko. Oh, ipauli ka lang aron maligo. Red alert, ma. Hibaw ko, tungod sa Malaysia. Dining madre? Oo, dinhi mi makakita sa pag-angkon sa mga terorista nga sila'y nagbomba sa Malaysia. Ug sa dinhi sa ato, sa komunidad. Ay, mihilak na sab ganito gabi. Doon na siya isulti nimo kana kunong kamurang duha. Maligo na ko, ma. Nahalasig. Siyempre, ma. Ginisal nga kanonang. Daganang ahos. Unya, si Kuwating Buwan. Gustong mag-high blood ang akong anak, da, prima? Di ako subay. Sa'yo kay kumikikan. Kay kami nagdakaroon sa one-day seminar, Manoy. Usay pakiksultihan mo na ako. Naamon ko kay pakiksultihan ako ingos Mama Lourdes. Mutawag lang unya ko nimo, Manoy. Okay. Okay. Mutawag lang ko na sa nako, ma. Mulakaw ka na? Oh, mubalik na ko sa kampo. Maurag yun na akong ikasulti, anak. Pag-amping yung taon mo. Salamat, ma.
Ikaw nindot kay ka mong kapilya. Salamat kayo ni mo dong May gani kay nahumanig sa'yo. Maatan pa na ako siya. Salamat po ha. Taxi! Uy, salamat, tutan kayo. Salamat kayo, nindot kay nga mong kapilya. Salamat kayo ni mo dong Yusuf. Salamat dong. Magsuon gani. Diligod angay magpasalamat. Gisultihan ko ni ng pansang. Sister Mon. Nauman og sayo ang seminar. Daan pagit ko. Maabtan ka pa na ako din Ingon sa ng pansang. Ikaw di ko na ang nangunay og drive niya ng truck di karga. Og imong gikargahan og mga plastic na lingkuranan og mga lamisa. Nagkasap ko no kag mga simento og bas og graba. Oh, ang mga lingkuranan og lamisa gikan na sa among bodega. Unya nagpalit na sa graba og bahas og simento. Kay galabad akong uho kung di gud mahuman ang kapilya. Dako kang pagka-Muslim pero sobra na kaayang tabang nga imong nahimo sa mga Kristiyanos. Para nako, ang inyong Ginoo ug Dios ug si Allah usara. Unsa man imong isulti nako, Sister Mon? Ayaw ka pala ka. Kay mo sulti gud ko. Dili ko parehas nimo nga mahadlok mo sulti na ako. Wa man ko mahadlok nimo. Sorry gud kay Sister Mon. Paliw, unsa man na? Nakakita ka sa tao sa video? Nag-play sa usa sa mga TV station sa Malaysia? Nga nagsulod og bonnet? Nga miangkon nga sila mo nagbomba sa mall sa Malaysia? Og dinhi sa komunidad? Nakakita? Huwag kay gikatandi sa mga terorista. Ako doon na. Og sorry gid kayo, Yusuf. Pasaylo agit ko. Murag ang imong maguwang. Si Rahim. Sister Mary. Oh. Bisag unsaon ako guna-una. Kung kuhaon ang bonnet kagisolob sa miangkon nga sila mo'y nagbomba. Si Kuya Rahim gyud ang ato makita. In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful, please, bawi'a ang imong gisulti kay madri ka sa mga Kristiyanos. Please, Sister Mary. Isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Unsay resulta sa panagsulti sa madre og ni Yusuf. Kanusa mahibawi ang tinuod nga pagkatawo ni Rahim. Igsuon, dapiton gihapon kamong namo sa pagsunod sa mga sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary og Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Sesim, og laing dalit kaninyo sa Sopi Radio, Production Center.